Og karon mga kasiaw, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood nationwide. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga kasiaw. Oh, new. At ngayon, Tagalog po. nandito na naman ako sa grupo ng Secure Biners. Nandito po ako sa bahay ni Moy Moy, ang isang member ng Secure Biners na nag-viral sa ilahang salida nga Boy Bungol o Boy Buknoy. Oh. Karon mga kasiaw, kami rang duha ni Moy Moy diri mga kasiaw. Panangabot ang mga kuan. Wa pa nangabot ang ubang mga celebrity nga kauban niya. Mga lahi. Kay sayo man kaayo ko kay ga-upload naman po ko og video. Bisita na pod. Kaya ko ang kuan gyud nga everyday bahala og dili magapareha ang oras basta kay maka-upload ko og video. Kay It's true. Moy Moy oh. Ako wa pa ko kaligo. Si Moy Moy pag abot na ako fresh na fresh. Fresh No? ko to. Fresh from the farm. Fresh ko kayo ga kuan na gaduyan-duyan siya kay gapaabot sa iyang mga kauban. Tropa. Nya. Kalingaw po siya og dula og email. Bisag di kabalo. Unang kaning adlaw ako na namang gisulit ni og ari diri kay sige ramang kog ari nila gid dire kay nabarkada naman gyud ako ni sila. Ari na pug ko ari. Oh, diyan na po'y kape, nakainom na pong kape. Sa balay, walay kape. Walang mari ko sa kamoy-moy og mga pe, perting layo kayo. Gikan pa ko og Maria. Ari og latas og talingting kay mga pe. Nana kalami among pat kapehan eh. Inani kalami ang kapin lang moy-moy. Ari Inaan mo, ni sila si moy-moy nga kuan kanang gamanan og kape. Ay, Ako igatimpla na guys. daghang ginamuha si moy-moy nga kuan ang kape. Ginahan mo. Ali mo ba? Kamirang duha ni Moy Moy. Kamirang duha magatabi-tabi ane kay tuban wala pa. Tabi-tabi po. Oh, ada na ako kaligo oh. Nan gwapo kuno guys yan magkaligo. Puti kaayo. Oh, filter na to. Filter lang Puti mula kayo. Murag si Moy Moy ga kuan murag hing konsulta ni Doktora Vicky Bilo okay. Yo. Nakapalit man ni siya og katong cream ba, katong pag-ari atong pag-ari nako atong una. Siya ra gyapon na ani anako pailaing makauban niya. Balingkod ng bangkaw ng hid-hid og cream. Yung usa nang kuan na mo Cream sale. Yung secret sir, secret ko no. So gaduda ko kay Duda. usa ka semana gikan siyang nang hid-hid anang iyang cream pagbalik na ko piting-putian naman kayo. Ikaiwag naman og dulom. Nan si Moy Moy, kauban silang Papi Birds. Ka-idol gina si Moy Moy ni Papi Birds. Kay lisod kayo dilit na mag-idol. Kay pagpalabas sa abusadong busing nila, piting isuga kayo. May luoy. Oh. Kulating ni sila. Basta abusadong busing kulating. Mga itoy. Pero og yang mga kauban pod ari pod sa kuan Pero ako Boy Buknoy mabunalan aning rik nga plastic ug mapusilan ning pistola niya. Pistola niya mapusilan. Babawi tayo. Yan ang manang ano naman kayo. Laban. Ibo kami gabi sir. Unsa may gikuan ninyo gabi dire? Luto ni pato. Ano ko po? Iya, way patsada dito. Din. Mura ra po siya manok mo. Kami naman sir. Nahurot biya. Di sa mo og kuan mo dire? At magkapan. Pinalit ninyo? Nalit. 100 na ng buok. Operator ako ng pato. 100. Manok mo bahala ka ng manok bro. Ano po? Lamin tayo dagan na ning pan oh. Dapin raw. Punto yan mamaya. Kedua gatiwas pa siya na iyang email. Dula-dula laman tani. Kapalo.
Makagwapo lagi. Oh, ako si Buknoy. Ikagstorya aning cellphone. Kay katong tag-iya. Di kabalo mo storya cellphone. Ako kay Buknoy man bisag kung sa pang storyahan ako, mabaka man sa padiha. Storyahan ako na taman-taman sa makaya. Hindi sila kasabot nan Buknoy man ko. Talami akin nga kamera, sir. Oh? Hindi mailang nga kuan ba? Mo ni gamit nimo sa Buknoy. Dili na bago, himpalit kog bago, sir. Pre ito bag. Oh. Okay, lain kayo. Naguba na kasapan ko mother bells. Gawi. Yan ka. Oh. Iyan. Doon kasi alis ka dito ako. Mag ano ko dito. Actually. Op. Oy. Actually, anak gina akong buhok, guys. Oh. Ay. Anak. Matay ako ramang ipoy nakuha ni sirhaan eh. So mga kasiyaw. Ako'y ni-take over anong vlog ni Sir Salak. Kay kuno ako'y kuan. Ako'y mustorya kabahay na ning hitabo kang adlaw. Tao kadula kong email guys. Wala ko'y kuhana biyani mo dula. Alis. Lupuha ka na ako. Mag-model dagay ko, sir. Mag-model. Ay! Namatay. So guys, how are you feeling today? The day is sacrifice, nothing is tomorrow, and whatever you like to me is what I'm confusing. Okay? Muna yung kalingawan gabi eh. Nothing is to be serious because it is necessary to I love you. I love you na lang sa tago. Bitaw guys, kana pag English na ako nakatuna na po na ako sa kung kagulingon nga kuan nga kanang say tawag kana roy pagpaningkamot mo nang wa dito wa diri gini. I'm learning the English style during my during my encounter of the people in the past. Oh. English. Why, tabang nurse. Bitaw, atuwa, nguli nga rabi ni akong English. Nabi ko'y ikakuan pang hinambo pong English. Basta makatubang ko foreigner. Ayaw anak sir, tiyan nagyapoy muda ko anak sir. Ayaw pagandum anang exercise. Tiyan. I experienced that during my old days. I experienced doing a exercise. In the end, my stomach is bigger than my shoulder. Ang taway mo sir, oh. Oh, galing ko. Okay, nakiit na. Sige bate. Dagan kikok hana sir. Ang manginana sir. No, wala kig. Aso po wabihin labaw ana sir. Hukasi be. Hukasi pangita na to kasi hinlabaw. Karon, aron ma. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. No. Guys, ay di mo kalimot og suporta sa among kwan channel guys ha. Oy mo o kasi sa lakpod. Search kwan
mga kasiaw, probinsyanong siaw ay mga nagkalimot. Kani siya seryoso ra na pero wa na. Ako kang among gid ko. Kang edit po kanila, edit. Bisa Kumbati kayo. bisa na ako dito wala dire. Ah. Katawa nila noon. Si Del balik katawang Del sarang. May maguti ko ng English. Ano ba may upload bro? Boy Buknoy part 2. Sada to. Ang Buknoy dito. Ang Buknoy. Part 2. Aka kamo si Angbo. Gigaman na part 2 ninyo Ay part 2. Buknoy ug si Angbo. Ay part 2 na. Sada ng part 2 na anak gyud kay kamo pa mong duha ato katabi ang duha ra mo. Bali si Boy ang ligid atong pukot. Lingaw tinamo to gagama noon to. Barugan kayo. Mangayo man siya atong gikaon to nimo ha? Ngayo, kulang mo no gihatag, dili ka na puy mangayo. Kang Kabut. ayod. Lakawa. Doban ng mga kang Sila man. Kalingaw biya ko. Dagan bigyan malingaw mag-aatang. Dagang nalingaw ng kwento na mo Buknoy. Ang Buknoy. Ang Boy Bungol. Dagang na. Nana si Papi Board sa ato. Na. Okay kayo. Isog yapon iyang roll daw. Basta si Papi Board. Mo gina iyang roll na. Mo ginayang roll. O mag-upload ito ron si Square Rolls Jess. Asa man siya mag-upload? Sa Larina, hanim to na siya tiga pula. Uploadan. Uli man siya ron. Kanang pag-pop up ng daan sa kong cellphone ng part 1 ninyong panagkita at nakaingkog na kane gaabot na gini katawanan mo gini kaayo isa po mo atong pukot ataw Ano? kato ka na Ano sa ako? muna nangagubot Dugay minawa na to wad. Dali dito kaysa buto. Dali ra to. Gamaa to kay nang atong nga to. Nang bilakawad. Siguro sa mga katubang, kabuang yun. Okay, tarong pangistoryahan. nanguli dahil silang tilya Pag umagkaw na itong patok, making yun. usahay kay ari man na si tilya mo higda Isa ko na siya pakuan ko. Behave sa kuno siya, behave. Ano ka mga nabihave si Tilio? ug karon mga kasiaw kaning atong panagtabi wa may kahumanan kaning atong panag-uban wa may katapusan ang inyong pagsuporta sa kuang channel padayon man unang moingon mi ninyo kaming duha ni Moymoy nga dinhirataman amo ang content O kay sa sunod na pong sa ibala. sunod na putang mag-ibalag. Kung katong wala pa ka-subscribe sa kuang channel, please subscribe. Subscribe po kay Probinsyanong Siaw. Daghang salamat and I thank you And hit the notification bell. para ma-update mo sa Bell all para updated ka mo sa mga bagong video. Ug dinhira kutob, usbon ko kaninyo. Daghang salamat. Maayong buntag kaninyong tanan.